Allah. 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 Allah ada guba. Allah. Guba oi. Lihat. Kang tin na harbis. Ay. Oh. Mudeng. Lihat. Allah. Allah sana ul. Allah muna. Sana ul. Gawin na to si Mana ng umisot. Huwag na may patay. Hindi naman yung ikaw na ikaw na. Ano sa ba? Ito yung pitahan. Suka ni? Allah. Tay. Tay yun. Kuha na ba? Tay. Ada buhi eh. Buhi. Buhi. Kirig man. Gapo. Gapo yun. Dah kada kuya. Allah. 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 Allah ada guba. Allah. Kuha oi. Lihat. Kang tin na harbis. Ay. Oh. 20 kilos. Gapo gina ko sa dito nga 135 kilos. Kani mga napuo ni. Allah. Allah oi. Bungkuk putih magayo. Ito, ito berang bak-bak, ito. Budi tim bak-bak Jon. Ito. Nah, tak kau tuju lah. Gapok kan ni. Biar ito pasok ito. Itian ni bak-bak ni. Allah oi. Allah. Buyag, tako. Ditamparos lah. Pandi. Ditamparos lah. Masa dia ikut kau? Kanang di dapur bay. Haleluya. Oh, di bawah. Jom. Ikaw lang kuha na to. Mura. Asa ba sa? Asa. Ha? Balik sa ilto ada ko mag-plaster ya. Di ka kakuan dia? Asa, lisod kayo. Ako balik. Ilang na mo ba? Yan lang ka, ako lang ikon be. Talay, tabang dito, pasok to. Sige gamay. Ito na kayo ba? Uy, ang gisian. Ginisian din eh. Daan. Ito lang kung di ko na po ako eh. Ano ang gisian na? Ano ang gisian? Oo. Ara na eh. Eh, bayong ito yung tudap yun, John. Eh. Ano lang, dia. Oh. Kuha lang, kuha yung kurbe. Ano, bali na sa dito. Yes. Yeah. Ano naman eh? Ngayon yung pangsusukan lagi pak? Yeah. Oh. Na. Saan pa po ito na ron? Hindi ka itong kami. Ito. Wala. Siguro yung buyo rin, no? Wala ni. Wala ni. Abuan ni. Wala lang. Guru. Haan. Tahan.
Yan. Thank you, Karena bawa yang lagi sudah na. Tahan. Lang, uy. Buhay ka buhay. Dato mo ka ni dapit, atuloy ko ito eh. Gracias. Salamat doon. 3 kilos. 4. Tungkad. Ngilasbugan ko na. Bis. Jure ba ini yang kanan ninyo? Sisihin dito. Dapat ano? Itong buo dito. Dito po yan. Buro. Ang Ang kadaan. Ng buro. abot. Ah. Dagang ng buro. Ha? Dagang may. Lagi daw. Dagang buro. Pundok ang mga... Ano nun? Ora kita pakol. Nay, pakul ya? Lagi daw. Ito daw. Oo. Ano? Yan. Ano? Alaon. Alas alaon. Alam mo na. Alaon. Hindi namatay. Ah, nasa patay oh. Oo. Dokbok. Wah. Nabawi na itong nasiro. Nag-ilog mo yung tao na ng gusto pagkaga. Naggrabe sila ni Prubuyag di po. Tuwa. Ano sina? Barang. Kuha nag-unang patay dong. Kaya mabungkag na. Ayaw nag-ikuan kay... Kana katong gibutan na itong patay. Wala na ginoy, son. Ha? Wala son. Pagawas ha? Baho man. Sah. Alah, Prubuyag sug maunat ka na no. Patay naman sa nang uso. Pero buhi ba? Mau pa na pagpatay po. Mapuwahan. Siya isda? Makan, saka nang kan. Lagan. Lala. Ini, sangri. Sasa. Okay. Kasi pumutot ay. Ako yung nababa. Mau na? Ah. Patay ay. Tabuhan lami. Video ko dire. Pagagawas ng bagagano. Ayan na pagkatan. Eh, kami. Kuha na patay no. Kuha to patay no. Laban ko. Laban. Ukol mo ba kuha ka rin yun? Mapuwahan. May pakul ya. Ini sugba. Pakul. Bawi na si mana ngumisot. Wala na may patay. Ini may Ikaw na ikaw na yung kuha na. Ah. Tumugon mo ka ng gagmay? Ayun na lang. Para nagko. Hindi mo makit ng tao.
Wah, lolo ko. Tukuan ang puwahan. Paguyod tayo isda, paguyod tayo. Padong sa sibo. Padong sa sibo. Pinsi ni. Nawa? Oh, ya, kanay. Oh, masiyam. Ibitay. Ano dito? Bitay, oh. Siyam, bra? Siyam. Siyam. Zero. Siyam og 1 port. Siyam og 1 port. Siyam og 1 port lagi. Kita lagi pakai skison sa doy, lang albida. Siyam og 1 port. Pwede mo pala ito. Siyam og 1 port. Yanilin. Siyam og 1 port. Yaw, pag-ibanda dito ka na. Yanilin ka. Siyam og 1 port. Kilo. Sige. Pakol ako ng Wala sa pamahaw na. Ito. Ito ma. Sila. 5 wampot. Sila pa. 5 wampot. Di mag 1 port ang kato, siyam og 1 port ang usa. Iswat sad na, oy. Sa.